nyo? Oy, pre. Oy, Ano si Kuan, pre, si... Budoy ba, Bus Budoy? ba? Oh, Bus Budoy ba? Budoy ba? Oh. uy, wak na ba diri? Ako mo tong papa si Budoy. Nilakaw na Ay, ba? mo tong papa? Papa Oh, eh. nilakaw. Diri. Sus, Ay, timing kayo, Usap pre, na di ba? yung tuyo day. Ay, di, ako kuan papa man, day. nag-ingon mo Di ba, nasugatan na to si Budoy ganina? Magkuha na ko nung may diri ilimnon Oh. ba, red doors lang. Red Doors. Red Horse. Yang Kuan, ingalan ni Budoy. Yung... Oh, Gan- ilista lang ko ipadala, siya, ha? ilista daw si ngalan. Share ko ni bala. Ay, imo ditong papa ba? Oo, ko tong papa. Wala ba yung Red Horse na mo diri? Sa man nga. Wala, wala may Red Red Doors, ba pre. na may naa sa mga diri? Ah, kana na lang. Ay, ito ba? Ha? Dili. Kana na lang. Kanan lang. Pre! Oy, pre. Ay, ligawin mo na, pre. Wa lagi pre, wagi kwarta ba. Nya. Daw kuan nintang nagtapok kung takuan ning mga Mingaw kay Uma. karon ba? Domingo mo ta ba? Minggo man ta. Ay, shot up to, pre. Wagi kwarta ay. Takay kwarta dia. Wala lagi. Lami ta kay inom lagi karon kay Lambing Minggo, gali no. Pabugnaw ba. Red Doors unta to, pero Namte kwarta sa amo. Uy, Si uy, bala. uy, si Bus Budoy ba katong tagiag palakatahan? Oh. Kwartahan na kayo. Mo ba? Suman mangayo ta dito. Umay pa. Pag-shot lang mo. Tara. Sige na. Kwartahan yun din si Bus Budoy, pre. Amo ni tindahan? Mo ni? Mo ba? Pre, uy, pre. Ayo. Oy, saman nyo. Oy, pre. Oy, Ano si Kuan, pre, si... Budoy ba, Bus Budoy? ba? Oh, Bus Budoy ba? Budoy. ba? Oh. uy, wak na ba diri? Ako mo tong papa si Budoy. Nilakaw na Ay, ba? mo tong papa? Papa Oh, eh. nilakaw. Diri. Sus, Ay, timing kayo, usap pre, na di yung ba? tuyo day. Ay, di, ako kuan papa man, day. nag-ingon mo Di ba, nasugatan na to si Budoy ganina? Magkuha na ko nung may diri ilimnon ba, Oh. red doors lang. Red Doors. Red Horse. Yang Kuan, ingalan ni Budoy. Yung... Oh, gan- ilista lang ko ipadala, siya, ha? ilista daw si ngalan. Share ko ni bala. Ay, imo ditong papa ba? Oo, ko tong papa. Wala ba yung Red Horse na mo diri? Sa man nga. Wala, wala may Red Red Doors, ba pre. na may naa sa mga diri? Ah, kana na lang. Ay, tuba! Dili! Kana na lang. Kanan lang, tuba, Kana mi. na lang, ah. Tuba. Tuba, Oh, tuba na lang, Oh, kanan kana na lang. lang kay bro. Ah, sige, sige, sige. Uhaw Dali ko na ba? tuba. Oo kayo eh. Mahining tuba, game. Dala, pre. Mahining Gani, tuba, okay. kay Leo sa sakit, dul sa igit. Aman may pwede magka-shot-shot diri. Ah, kamo ni bahala dito. Pagkita lang mo mga bugnaw-bugnaw diha kanang landong-landong ba kay Ay, kanang pre, stop, sada yung chat-chat dito. Kana dia, okay na dia. Ah, okay na diha. Wait mo musika sa inyo diha. Ah, sige, Ah, sige, sige, yan sige, ang sige. tawa. Salamat, pre. Ah, sige, Salamat salamat. kayo. Ano Salamat sabi? kayo. Oh. Budoy ya. Budoy. Tira gini mo. Ay, usa man di ay. Utang daw. Ay, gingol nga may kwarta pero makainom gyapon. Oh, libra na dito, pre. Ah, dito, dito. Imo, pre, imo, pre. Lawan na ni. Bugnaw-bugnaw pa na ako. Alami, abi lang tuba. ba? Wala magsagol ice. Be. Bugnaw kay mga tamis yapon. Ah! Panlas kayo ba? Tira. Mas tira gini mo mo. Ah, mo. Ate ko balutos budoy ba nga. Ah, dito makabalo. Uy, pare, manatuto dito. Masuko ko, Roy. Ya, ngalan English tar ito. Madili na to. Sa mga kang amigo kayo na ko to. May pag...